Di ko kasalanan ang nangyari. Ikaw at ikaw lang ang nagkamali. Di ko akalain na ika'y salawahang pag-ibig ko ay sayang lang. Dumating ang panahon na ika'y makalimutan. Ning pagkanta-kanta bitaw ta nga naghagpat-hagpat mga kapobre dayon. Sa matag-ana lang natong kanta ni mga kapobre kay wala ba lang sa kakapoy mga kapobre ba kay ikan taga-work hagpatadaag kamunggay kay maghikay kanta-kanta tagamay. Gaani lang usa ta mga kapobre nga ay hapon sa tanan.